the vlog. Appreciate Zero Hate episode 4. Let's go. So karon kay mag-usab-usab mi sa ulan. Tara. Let's go. Shout out to 8K Parrel. Today is January 4. Daily vlog sa ay bay ako magabagi dul. Sayo ra kay ka oy. Dili mo ko niagi kanina gud. Hindi ra man diri gud. Apo dyan. Pero mo ko kanina gud. Agay awara. Kanawara. Tarungan akong motor ba. Wala koy labot na mga content. Ako lang kay ma-document kina ko every single day. Manay goal na ko pagka nangapit na dito. Manay goal na ko 2021. Santo pa dol puno ganyan mo hard drive na ron. Puno oy mo palitay na kay kung bag ono. Dito na kay papaisang basta na. Di pa ka paalo. Tago wet. Paalam mo pa pati trip. Unsa? Para safety ka, putos ka perme. Safety ka sa ulan ba, magsilupin ka ba, ana na ba? Vlog ngay gani kay naka ko diala sa kadol. Nya ta manabok dito ah. Goals. Ano mga tilis mga lagan? Goals ba, goals. Rocks lang. Rocks baka naman. Sponsor! Ibungat na gini-diretso no? Goal, duro ba? Siguro pa isa na doon. Tara. Yes sir. Ika, may palawan. Tayo mo nakasulti, may shield din doon. Pwede roy. Mga pera man to. Isip ko na matalang malaman na to. Doon, tugnaw yung pangan ni doon. Saan na lang ako oh? Say model. Good. Sige. Kani dulu kay lam-lam. Say mabarang ko ni mo. Iyan yang sa Sikapi dul. Sikapi no, hapit na. Umay na lang. So, matagal Sikapi nga nagkape-kape mag City Blends, ha? Ayun so ni bias mo ni. Ex mo. Ribalin mo di puno gini ka ba yung sa. Apa isa no? Gabo. Contents hot na doon. Contents vlog hot. Tata. Kaya dito kami nagbabalik sa Durex. Nagbabalik ang Durex. Brought to you by Durex. Strawberry flavor. Suki. Gago. Upay ng litot bay. Mone, kung kinsay makatry sa muang kape dito sa Sikapi no, diyan mo magbahay. Mas lamay pane. Puro kay siya bay, the best kayo para sa mga hilig og kape dira. Makatilaw jud mo. Makaingon dyan magputik mo ni kape ba eh. Hindi legit. Kaya sa mga imong opening doon? Ikaw na sa mga vlog. Dili pa lagi ko sure kung ano na ba sa 6 or 7. Mga ana nga eh. Saan pa nagiging napakabot? Ang ligid lagi sa folding doon. Ligid eh. Libutong good siya. Ay kanang ano ba? Kanang ning burot. Sana all pangita.
dapat ka ng sad boy, gyapon ka. Sad boy pa rin sa 2021. Inom kang kape pero dapat sad boy, gyapon ka. Ano wa pa mag-uwiya pala ni Nol. Ano di mo gusto? Ay, ito gano'n ni pangit ay. Dali na, kani mga dili mo reply ba kay Mayra sa gwapo. Kuha kayo ya. Ada kasi kayo. Hashtag Hashtag yun adol. Hashtag sad boy. Hashtag depressed. Hashtag wag ya boy bahay sa 2021. Depressed na sila na unsa bay kana dili sila kadagit og beba girls. Dapat na ginamoy nga ni baon no sundog mo kay idol. Mura magkakuha na stilan. Di makita mo si Kuya Abdul. Ano dala-dala sulikan na? Patay buhak ang lens. Buhak ang lens. Itaw, kape-kape lang tanaw sa mga hilig o kape diya o sa mga dili-hilig. Dapat mo inom dyan mo kayo. Support locals. Ano, wala bay. Saga ko yo, wag ka kape mo palit ko ba? Ala, mura Yanni, shoutout kay Yanni. Shoutout po kay Gusto ano. na mo palit ko sa kape ni Charles. Gusto na ko tilawan yung kape. La, kapepe. Pasa kape. Kapeleng ka. Kapitoy-bitoy. So shoutout dahil sa Team Kuya Plus kang Josh Bitoy. Shoutout Josh Bitoy. O sa ano, ito may shoutout na to bay. Shoutout sa tanan locals nga nagagrind, natod karon bisag pandemic. Nagasuot kog mask bay pero giubo lang ako kay. Giubo pa nga. Kitanggal lang ako kay. Hindi ka pili bay. Uy. Basura din. So, padulong na mi karon sa Alamat. Diya Tagum Alamat. Tara bay. Tagum Alamat Cinematic Vlogs. Gago diya jud kasto nga dul. Bante guro gamay dito eh. Grabe na sa kupon naman mo dul. Vlogger ko ta. Oh, yan ada ng promotion. Gago mo ra mo Google Dapper dun. Kami diri sa Tagum Alamat. Pasok mga basa. Pasok mga wet. Sige, pasukin mo na ako, kuya. Adalo. Layo ka yung motor ano? Oh. Tingnan dun, tanaw-tanaw lang ni. Tanaw-tanaw may parts. Hey. Tanaw-tanaw lang ma'am. Pwede mag-vlog rin ma'am. Vlog ba may ma'am, yung mga sabaan din. Nasa sila yung mga bike diri ano. Then nasa sila yung mga parts. So namin diri sa Tagum Alamat. Ay ma'am. Ay, sa ma'am, second day. Ay, second week sa January. Oh, January maabot ilang mga stock. Karon kay dili pa kay daghan pero mapuno daw ni. Then ay pag opening ninyo ma'am daghan kay nato diri. Lagi. Sila mga ano diri accessories, mga gloves. Dol na kayo eh. Daw na Ano rin Maxis Icon ba? oh, bitaw. Unsa na siyang ano kompas? Kung kompas niya tani. Ay murag stock niya na dol.
bay. Kasi may mga jersey diri ha. Yes sir, kana. Bag-o ba yan yung Twitter nga unsa? Layo ra kay sa kung 38 dul, mas nindot pa dul. Nagmahay ka? I-shoutout sa nag-build. I-shoutout din yung nag-build sa mic. Shoutout din sa akong tito diya. Kilitok na bay. Yo mas Discount. diuri na mo. Gani. Diuri ang arding. Good. Shifter rin diuri sa kuha bay. Pero, Kani tol, di na gini mo palyan sa dul. ah, Di na gini mo palyan nga 10 speed niya diuri, kapa na kaya. sige na din. Dul. Sa una, laundry ro ko diri bay. Laundry shop, laundry sa una. Nya. Murag Kita low. sa prank mo rin, sinig prank niya ba? Siguro wa pa may crank diri ma'am no. Pero mo stock mo pohon. Ah, Shimano gyapon. Ah. For sale day ang bike. Gusto ko man matintal din ka dul mga na kay di na lang mo mag-bike ko. Patay Palitan na bay. full frame diretso. Isen pa dyan mo sa imo asa mo. Okay, first long ride 2021. Janus boy. Janus. Woo! Sad boy no mo. Sad boy na bay, dili na ka bike. Okay. So sick. Instant promotion. Tara. Okay, ma'am, diri sa amin, ma'am. Salamat, ma'am. Thank you. Aratski. Hatid sundo kita. Hatid mo ako, boy. Kinungwa mo ako sa bahay. Hatid mo ako ano. Dol, basig mo silo si mong uyaban ni Dol. Shoutout sa imong uyab eh. Shoutout din sa kuya, kabalo na ako sa bike shop. Wala, I love you dia. Love you. Yeah! Igat! Mabulag na niya akong mata, di ka pa may magbulag. Oh! Okay na, pasi na ta. Tama na to. Tapos pag man, di ba dyan, maandar ang motor. Oh, fuck. Tama, ulit sa amin. Gidol, larga dol! Gidol! Larga na dol, dili ka maligtan! Sa baan, nagagoy. Larga ka ba? Hindi ka maligtan ba? Ulan. Ulan is laagan. Ya, gerame. Gusto magtakoyaki ba? Adto na mo rito. Gusto na mag-BJ ba? Nani di BJ? No, dol. Buko juice. Wet na kay Tadol. Sana all basa. Sana all basa. Ulan, maraming salamat ha. Hindi mo kami iniwang uga. Kuha kayo ba? Sad boy pa rin sa 2021 mo, post. Ay, gubertik ka dol. Overtake ta. Dol! Sugta. Dol! Wow! Wow! Ang ingay mo, buddy! Yes po, pauwi na po. Bibi, pauwi na ako. Ako'y pauwi na. Pauli na ako, pangita ng mama. Sunday. Uy, tuta dere. Iyok. Alarm man ni alarm oh. God. Alarm ba? Alarm mo, muliko na ka alarm. So, moro to akong vlog. Ganahan mo sa kuha. Kuha kayo eh. Dali sa vlog. Okay. Salamat. Bye-bye. Woo! Isa pa. Wala record. Ayan. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Paalam. Salamat. Gidol. Amping. Salamat. Tulay kiss dia. Kiss off. Kuha kayo. Kuha kayo. Sige, Dol. Amping.